buntag mga guys. Naala sa tadi sa Isla Nua. Bawo ni mga lugar kining lugar aw. Pwede ninyo kaliguan. Wow. Lain sa kini maligo kay dagat dool. Lain sa sapa, kinib. Kung may mga okasyon, birthday, kasal, pwede nyo kuadre, held nyo dire. Ya, kining mga tapitan dire, murag karabo ko kaari dire, murag naglingkod ako utok ba, ano ko sa lugar dire tapitan ya. Pero ay mo ko lata kabalaka mga guys, kay nako yung mga interviewon dire usa sa tao nga tag-iya nga ri. Pero mangita sa taki, laim sa gayo atong hunaon nga usar ka po. Okay guys ha. Pero hindi talaga sa hindi tugig do ba murag alam na kay ko ano ligo ba pero unas lang. Pero ngita sa tagi sa atong tao no si tagiyan to ngari ba. Okay guys, tara. Ay, busing. May buntag dia. May morning po. Aw samning kagay tiguyan to trip no singa nindot ng hapsay daghang mga balay-balay kay lasanan or Kati sa na di walay lajingan diri. Ang diri kung nay tayo magbakasyon ka banding-banding sa imong pamilya pwede ka mari diri sa Isla Nua. Kini di sir nga nindot ning dapitan sir pwede maka bandingan gyud sir. Birthday, kasyon. May kayo sabi ko plano mo sir mga kaston mo sir. Pila ka milyon sir. Dul anjud sa daghan. Dul anjud sa daghan. Ano ba? Kubo ka sir. Medyo naay gamay rin bilin na pa gani. Ba? You meet in Philippines, you drink the No. I'm just big shock. What drink is that? Black Label. Okay. Black Label guys. Morning tagyan dali sa Isla Nua. Sir Buddy. Minum kape. Okay guys. Mga pinakaroon mo sa iyo Black Label. Parak. So level up na. Level up. Babalik na atong TV Radio Cebu. Si Balagbag Junior. Sige na. Ayaw mo diyan kay saom na ko. For entertainment purposes only.